Uy! Kasunod lagi tingkat, kasunod lagi. Asam na pita. Tunay ko lain si Aran rin. Kalibunan, bahala na yung itaw. Wala na lagi tao. Hala, nagpupo si Kuya. Nawiwis. Oh no! Hala kaya, nanalibat to karate niya kuya. Tintin gamay tintin. Siba, sa mukha rin eh. Hala kuya, nanalibang kuya. Uy! Pasti na gini. Ang sapak mo itong gata. Kuya! Hala kuya, nanalibang kuya. Bahaw kay kuya. Pasti, sa mukha rin mo nga ka. Uy, pasti, kalibang mo ba na din. Sama. Latintin gamay. Hala kuya! Ay, saba. Pakod ka ba turun, Gigi? Hala kuya, nabuang kuya. Buang malabay bato. Ay, saba. Ali, kinisilibang. Ali, tali. Ha? Ako libang? Gigi. Ay, sama kuya ha. Sama. Di ba lang dyan. Buang ka. Yaw ko mga. Kuya. Ah, dali pa kuya. Nagbuang limang sa tukaran. Na, awa kuya. Kuya. Istilas na niya eh. Saba kayo. Dali kuya. Kuya. Yawa sa baan na gila eh. Kuya. Buang ka. Imo ko ipahamak. Mas na pa ko yung utok nimo buko ka og hibuot. Papakibuot ha? Wala ron. Ha, ikay pasingilan mo ang ka. Sige, sagit pa buang ka. Graon na kang buang ka. Sige pa. Labot mo iyo. Masok pa kay buot ako ba ka? Magabawas. Oh no! Kuya, nalibang kuya! Nalibang kuya! Libang kuya, pautai! Tintin! Buang ka? Sige, di ba buang ka? Pagod mo kay tayo din eh. Cross na sih. Lagi na murag. Sundalo ba? Ano nga ba? Okay na bird. Na bird. Mutang na. Dagang na. Naliog. Okay. Diri ba do? Tapos ko ba?
When I'm so in love. Ito bang ito? Sige, guhug-hug ko. Sige, kagulingon ko mo. Ayan, kagulingon. Sige, natabod. Tiil ba daw? Tiil ba? Eh, pwede ko sa maramig ko? Ah, wala. Then I'm so in love with you. Ha? Ito ko ito? Tindiran ko sa kan? Sa kan? Sa adulo? Kung ano lighting mo kan? Wapo tindira? Kung kilig ba sa una ba? Ako, tira. Bata mo ito. Ha? Bata mo ito. Bata lagi. Ngao bito siya. Play. Go! Oh. Sir. Ano? Tinuon na siguro. Tadi katawa ko na balik lagi. Pumunta sa mga ni shoot. Yeah. Kuya! Abu! Ambag na. Ambo tarong ko sa. Sige. Ah, balik ko. Kita na sige, kupo sige. Ikaw din. Ito to? Kuan diri o boso. Ni ba diri? Diri, di ba boso na naman ko. 2, 3, go. Yahay! So shout out din nilang. Shout out yung ni Bisayang TikTokera. Hey, what's up? Asis Sky Official. O kay Rated SPG. Hey, Mary what's up? Grace Lozon Hasme. O kay Aisha Lesondra. Hey, hello Aisha. Shout out sa kunila ni Shout out ko ni John Wayne's Vlog, Alfreda Halimuran, Hey, what's up? Tim Wallace Menges, Menges. Russell Rota, Rota. Januel Salunoy, Og shout out sa nilang Cheryl Tangag, Erika Queenie Sason, og Inday Diwata, Yate God. og Tracy and Nika Vlog, og Adrian Co. Adrian Hey, Co. what's up? So maor to mga bay, ayop nalinga mo ning video, then unta nga good vibes na permi no. Og don't forget to use hashtag Yahay para ma-shoutout mo sa sunod nga video mga bay. So maor to mga bay, dito dugayon pa. Atang-atang mo sa sunod nga video. Maor to mga bay. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nga nung tabis kay